Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso na makalingaw nga video sa social media karong bag-o kabahin ini mga nagvideo ke sa kadalanan mo kuno kuni mga kapuso kitawag karon nga kalsada okay challenge usa sa nagpasiugda ni ini nga trending sa social media ato makauban karong butaga mga kapuso gikan sa lungsod sa Barili si Carla Alpiz. Good morning Carla. Good morning sir. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. Unsa man inyong nahunahunaan nga gimmick sa Kalsada Okay Challenge? Sir, first good sir kay nag-prepare gid mi para lutuonon sa among barbecue. Then after gitawag ko ni Madam Jessa Superales na mag Kalsada Okay Challenge ko ni sir. So ni-go ko sir para malingaw ang mga tao kanin sir. Unexpected po nga viral. So asa naman muna abot sa inyong challenge, Carl? Dili lang sa akoan mo ang Orlor pangas padung babaw sa kapilya ni mas babaw. Balik na pud siya, balong na pud siya, tangat pud siya sir. So reaction sa mga tao Carl dihang nakadungog sila kay murag talagsaon ni andan man nato video ke karaoke na sa balay or sa usa ka establishmento pero kumusta man ang reception sa mga tao taga inyo? Nanganghagit sila sir na ako ni kanta din. Nikanta na ko ni Kalsada Okay Challenge ako din ay back up nanganghag sila. First man nila nakadungog na nikanta ko sa Kalsada. Ana sa day kay backup di ay gyud na kay murag assistant pud ani? Naa siya sir. Sa una pa Carl kani adto pa mahilig na gyud ka magkanta-kanta? Yes sir. Bata na ko sir. Ngano man nga nagkahilig man ka og kinsa may murag inspirasyon nimo ini imong pag-awit? Ang akong uyuan na Light Me Gay mapil po siya kanta din sa una. Mga singing contest. Mapil po siya. Pero ako mahadlo ko sa tungtong sa koan. Kay? Magpiaok niya ka. Na stage fright. So, yung ka maka-appeal sukad og mga contests? Naka-appeal ko sir before kaduha pero walbaan lagi ko itong mga second ako, third. Kung doon na kay mga example nimo doon na kay halad sa ato mga viewers karong taga unsa man nga kanta and why? Akin ka na lang sir. Ngano kaniman akin ka na lang Carl? Kay agihalad ko ni siya sa koan ex-boyfriend. Go! Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay mahalaga? Ako sa'yo kaibigan lamang. Para sila sir, halad na ko niya. Puto lagi to, bisag hantod chorus. Naputol mo po namang gugma niya, sir. Mao di. Di ba lisod magkanta nga magkamulo kag lakaw? Lisod gamay, sir, sa mo mag-heels ka pa ng taas kaayo. O nang mag-heels na lang ko ka ng gamay. Kung sige last na lang Card. Kung katong ganiha imong awit nga naputol halad nimo sa imong hinigugma kaniadto. Karon be basig na kay gamay nga few lines lang sa lain nga kanta. Halad sa atong mga viewers nagtan-aw karong buntaga. Is there is no guarantee. This love easy we might. What is falling apart when there's no light to break up the dark? That's when I
at you. Thank you. Daghan kayong salamat, Carl, sa pagpaambit sa imong talento sa ato mga kapuso karong buntaga. Si Carla Alpiz gikan sa lungsod sa Barili.